Nag-opening ang Christmas light dito? Gabi eh? O gabi daw. Abra kay gamingaw. Sa DC 8 ang Basi naglabay. Basi naglabay siya. Isinuibi naman ta karon. Na 8 ilang opening. Wala ka kalabay dito dai Kling. Si Kling Kling among gisakyan guys. Ang among silingan nga dato sa Mapua. Dato. Ay dato gidi ay no. Dili lang dato. Bitaw Clyde na po dani si Kling Kling, daghan na kay siya halin. Kay sakay man kaayo. Oh. Paingon mi karon sa Talisayan, Misamis Oriental. Napalpak man ang salay, Talisayan sa amin. Ha? Napalpak man ang salay, Talisayan ang sa amin. Ayun si Mayo, salay na lang ta karon. Pagilom di kayo kayo. Salay ko no Kling. Murag dili Pasko ang balingwan karon kay walay Christmas light. Og sa dihang dian nami diri sa Talisayan, maora ni ang ilahang kuan Christmas light diri. Nya nindot kay tanaw sa cellphone, kaya pag-abot diri. Yati kari ah. Tali aga yati. Asa man ka lang? Hala, palit sa ka makaon. Hapalit sa ka makaon? Yati. Bangkal mi ta ari kuban. Palit sad silang lang sa makaon. Nya pauwan-uwan rami dani. Tan-aw rami daning kuan Christmas light abi na mo nindot ang Christmas light. Sara makapunuan Diri nila sa Talisayan, maura man day ni tanawa. Salay gid balingasag. Salay balingasag nindot tan-aw ang ilahang Christmas light dito kay nakakita man ko sa post. Ang diri nindot sa post. Nya nganon man wa siguro gipasigatanan kay one man. Ay basing ka turo no? Picturean. Oh. Wala ang picturean na human. Ha? Nganong wala na human nga unsa naman karon December 20 na ugma. Walay kuan. Oh, mao ra ni siya ang naadani. Kay sa unang tuig nindot ang Christmas light diri. Yan, na ay mga pa-contest sila sa kuan anang Christmas decor every barangay masiguro. Nya karon mura wala mingaw kaayo jud ang Pasko. Maski tuod og mingaw ang Pasko, maligayang Pasko lang gihapon sa inyong tanan. May paang dito sa simbahan kay naay daghan Christmas decor. Pero ang diri na area wala. Nagkaon sad ka lang? Gigutom ka? Sorry ah. Ako nagsubraw. Law katuluga gyud ra ni. Ha? Unsa man ya? Ha? Isaw. Isaw? Kapit sa ikaon dako ang king mo. Akin drink. Kaamo siya. Kaon pa ay. Kaon ay mo sa kaon niya. Palpak na sa atong kuan karon. Abi man akong sino kay naman ko tapos sa gabi batay saya. Salay? Unsa man lahat sa salay? Karon? Ha? Okay naman, dolam na salay. Unsa man? Lahat ta? Gabi na kayo masul na. Okay naman. Lahat ta dili. Biskit na. Dulan. Pabuta si Jose mo bato. Sakadala ka nato ato ning hawiran kay ano inuko ang kabilin ug nalagi wakwak magbukdanay kani mo'y mabilin ba mura magluming dagan tabok counseling odo counseling pila sa pila rin mo palit na lang. Palit na. Ay, palit na iba. Uy. Na-fried chicken, oh. No? Isaw. Tag 10. 20. 10.
Tana dahil kling, kinagkuhan man kling. Ay, kasi kung gusto magkaon sa turo. Oh. Sinaw pa kayo. Sinaw pa sa kuan guys. Sinaw pa kay turo. Init na, palit na mo. Nag-15 dani. Dako pa sa kuan. O, Kinabuhi. kuhanin o, kanang kuhan. Sampol. Ah, sampol. Ay, sa sampol. Ay, kilawan. Oh. Ay, kilawan. Kilawan. Kuha isa. Kilawan. Agpas. Sampul na, sampul. Sinaw pa. 15 may siya tina. O sige, isa po ti. Hindi pa hatagan matag sampol di magpalit ha. Oo, lami siya, uy. Bayre di kay. Ha? Gani. Isa pa to. Clean, dapat clean oh. Dati, yaro, te. Gina clean, ha? Te, yaro lang. Sige ba? Ay, paulaw-ulaw. Iya lang dayon. Baka kabok madam. Daw iya at tuluhan na lang. Hindi pa lang. Di pangatag siya ito. Wala, di ko nang tumatag. Umsak ni. Di pangatag. Gani. Ina. Law may ah. Nadugangan pa daw ko niya si Kling. Oo. Nadugangan pa daw ko ay nakanila ano. Oh. Ano pagkaon na ako na ako. Wala pa sila. Hindi na pa ako nawa. Ka-snack nang diri. Mara na siya ang Christmas light, guys, kana. Dito wala. Ay, musigan siguro ni Kling oh. Ito masapano, si Bano. Ha? Ito si Bano. Dito naman may nagadol man dito. Madam, kaning gibitay-bitay dani musigan ni? Asa? Kani? Ako ka, hindi kita sila. Di ba na makapag-quality o? Kagahapon usab ni gipasigan nila. Kana lang yung natin. O kanira ila gipasigan gahapon? Ah. Just like yan. Ice cream, sik-sik, juice. Kasi yan nakaan karon? Ice cream, sik-sik, juice, katong pan, katong usa, katong kanta yun. Saging, daw ginamos, Ramos. pan, kape, napay humba. Napay lalilim, humba. Nakita ang dati ka nagbuha kay sa kakwala. Sabihan ko kayo niyo. Nalawa sa. Kada ni isa. Ha? Nambok mo ba? Ay, ilang ala, buros man eh. Ha? Buros. Nakadaman mo siya sa kakwala niya. Sila ka po kayo eh. Hasta ko Kling buros. Duga tuig. Kaya mana? Ha? Ay, ibaran na ako tayo. Kuan. Tornino. Iya, may tornino nga burot ni sa wa. Tanang isa. Ha? Tornino minit, tornino ba? Kurigin mo lang. Tornino nga, abulay. O pa tani? Ha? Dili natin dili. Tulora. Ha? Madam, pila tanan? 30. 15, 45. Sige, ara. Naka may kuhaan ka ni? Ako na yung tagsiko. Ah, tag 5 ra ni? Ah, Salamat. salamat doon. Ilan sila ba nga may isa kumukya? Kan na ay sa silupin-silupin. Ha? Sayaw, Kling. Sayaw ba? Sayaw. Ya. Ilang bulan tayo? Ilang bulan? Nakalaan lagi mo dari. Nakalaan mo dari? Nakalaan dari mo yung po. Sana? Hindi mo magagawin sa ano ba? Okay, sa ano inuog? Sa kamagaw? Kasi yung plan. Ala. Ay, salamat. Salamat kung ipalo pa niya. Salamat
Hoy, abi na mo nag-opening dito sa kuan nindot kaayo. Dito sa Salay. Sa Salay, sa Taguluan, sa Balingasag. Medina. Ano si mabasta? Kami di ayaw kagay. Ato na takling. Sige. Uy, madam, ari na mi madam. Grabe katugnaw kling ta. Bagyo ni, bagyo. Bagyo lang, iba? Bagyo. Pagkaroon ba? No pressure, no pressure. Ha? No pressure. Ah. Wala may magkayo na gulay. Ha? Magkayo na gulay. Ah, maudi ay. Ang kuana. Ingana din na kling. Sige lang. Wala kayo nagunay. Hindi ako nagunay. Hindi ako nagunay. Gusto ko magkain ni nagunay. Nasayip dito kling. Ikaw kailan ka po kay Kling. Bagyo na ni Kling kayo. Dito mo balita mo sa radyo ay sa TV nga na bagyo. Sa to ang pressure niya. Buta ko lang sa mag-ayon ako magunay. Magtiayon lagi kuno nagunay. Ikaw din naman magunay kayo mag-ayon do. Ang kuana. Yes. 1 ang 4. Ingaw karon. Sa akin ang uwan kay kuwan. Hindi pa na ako mataw kay. Dili pang lakang mga tao karon ni kuana. Kalamat ra mahamti ba? Diyan namin sa Balingwan City. Uy, uwan lagi diri. Dito kinakuan. Naman gamay kay Brexit na rin. Sige na, dito na ay na pagsige, practice. Bantay bitaw karog di mo mangantag tarong ha. Ayuhon og kanta kay para dako ang ihatag. Agoy. Agoy ka na bagid. Gyud na. Agpas kinabali. Agpas ang kamot. Kuana kamot kinalisa. Agpas biraha. Nanyati gid siya. Nanaon sa ni. Agpas iba bira lang. Wala maka. Kibaw nga danlog unya. Nah, nyati gid siya. Biraha. Luming gat. Niyati gid siya gipistol bagid yati. Buang man mga animal. Nah, ano yati? Lah, pagdali mo diya. Naglapunog. Dali na, yati. Wa na, Lin, piang Lin. Piang, asa man dapat ipahilot. Ay, agpabuang-buang man si Iba. Dandog ko na lang. Dili na diya oy. Kedali. Impas kita na niya. Sige, Bintoy. Dahil, Bintoy. Sige. Pasko nagdaan, tila ba o kayo? Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Pasko! Tayo ay mag-awitan. Nabubuwag mo di mo hatagan, anak. Lagi. Tingin namin Merry Christmas, maingtang sagana. At kayo ang lumigaya. Lalita lang! Saan tag-iling karon? Kagana ba? Saba, bakit ninyong tulog ng tao? Pagtawahan mo diya. Feliz Navidad para papapunta. Para papapunta. Para papapunta. Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Ano ba to? My heart. Bas ko pala. Basta kong nagbalay.
Ay, pagtuktok ka agad kabog. Ano yun? Ikaw ba kasir ko? Kasir sus ka. Mga kadigjas ka na. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. O salamat. Wala ko kami rin, batik. Baka ni mo ang Lagi ako lagi ikaw. Diyan magkaudo. Ay, ako na kwarta di. Ako na kwarta. Ikaw. Kabo ang ako gani dalada. Anti iba makaligyat na ba? Sige, sige. Sige na. Una na diyan. Gidalog-dalugan hinon ng dalan noon. Dito ila maring inday diretso. Ang pangaskota di si anti iba nga wala ang kanta ko. Kung ako'y tagbalay pang labayon tamog tai. Sige. Naming Merry Christmas at bagong taong sagana. At kung kayo'y lumigaya, pagdating ng Christmas, kayo'y magkakaasa, kayo'y magkakala. Merry Christmas, kaso ano talaga? Happy New Year, Happy New Year, bagong kasig. We wish you Christmas and a Happy New Year. May pagkakalay. Dugangi ko no. Tulus mo ba yung amiday? Dugangi ko no. Kanta. Sige, dugangi kanta. Pas. Bilis Navidad para papapampam. Bilis Navidad para papapampam. Bilis Navidad para papapampam. Senyos Navidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. From the bottom of my heart. Huh? Heart? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Pasko Pagbalay. Hala. Navidad para wala piang-piang ka. Balimbong ko kayo. Balian mo kapit tayo. May pasko Pagbalay. Huwag magkataroon pagkanta. Ang tulad ako magkanta. Katulo nagbalik sa wiwisyo. Navidad para pampam. Ang kwarta lang kataroon. Ang kwarta lang. Ginsin makana lang. May pasko Pagbalay. Balik dulu lang sa balay sa balik ko. Apas balik na sa ato sa pikas balay. Naguna sa unta mo rin. Ito? Manam ko ay umay. Kalo oy. Nadawi ka mo kay hulog. Aligya ka sa baw. Na apugsum dayo wala iya hata. Patong de. Pati owa na giti. Asa? Kanina ko ano gini dinyo na connection ng ngol. Si koleksyon. Na connection na. Kay naon sa man. Mo. Umay ka pa kanina. 500. Hoy, Maring. Oy, uli ang sukli. Oh, sa ako na lang nayatag ang sig... Yes, wala ninyo yun. Di, ako'y hawid, Maring. Ako'y hawid, Maring. Ang mabait ninyo. Thank you. Ulang ka na mo. Ulang ka na mo. Isa 90. Ang sukli. Di ba pwede ako sukli kay magap. Kasi dili na. Wala yaso na ah. Kamura pa rin pamasko nga Dili namin pwede dagat. ka. Dili pwede ka magkuan Kaya maghatag na mo mo. ko ilaim ko ta. Dili pasuglag ako man nagwakay binamanong. Ako na lang hawid, Maring. Ay may babahan di ba? Ako na lang hawid, Maring. Uy, ikaw bito dai si mama pera hatag mo anak. Wala si mama. Tamat. Ay, siya ya. Ni kwarta niya ako. Sukli gani kay nanay mamasko niya. Umaka amo na duwang na umaka mas mo utra tarong na mo ugma. Kanta pa nga.
Kanta matulog mo ka mo lang. Tulog ka mo pa rin, pero we wish you ka balik-balik. Happy sa tingnan mo. Bati na mi bati na mi rin. Ano mo ko niya uban na pagpapa. Kwarta ka rin kwarta ka suna. Nasalit nila nilin. Iuli at kana utangan mo sa 90 kayang sukli. Ji, tagji. Ikaw lugan na yung mga scoop. Inanaon ni mo hatag sukli. Hoy, ako'y hawid di. Ako'y hawid ba? Dila pwede kayo amo naman eh. Thank you. Ako'y hawid ba? Thank you. Thank you. Asa thank you. Thank you. Ha? Say IQ. Ano ba na niya pagkanta? Ato na mas mama. Ating sayang Rusty. Ato na salamat tay. O sige na, diri ako katulog. Pag-umbong. Ginoo ko. Utangan mo sa 90 iuli ang sukli. Hoy Maring, dapat G's yung gihatag na to. Jis, na gani niya kaya may Pwede CPU. ipasuklian kay madismaya na ay ka na makuan ba? Grabe na sa gido. Oh, ay kuasa to Maring, kuasa to Maring. Ay, ako kanta ni ugma hindi na may maganda mga. Sinsiyo idi mami. Wala gid. Ay, andi na di ang mga didi, andi di. Aksisian ka ni. Ay, ay, kanta ba bandit na nagkuan. Tony Cashe. Oh, ay, andi na lang di. Kinahanglan ayuhon ninyo pagkanta kay para hatagan mo kuan. Dako. Ako wala ka tahabi abang kay ko. Napaka mitigo mo naman basta tog man. Mitigo mo naman bahin mo na to gawin. Bunte pa ako para ato na beta. Apil ko sa bahin. Duman to tiro nahon. We wish you. We wish you na ha, sige. We wish you gani. Pasos ba pala ba? Ang Pasko ay sumapit. Tayo ay magsiawit. Ang maraming nakita. Ang pagbalay ng iyawitan. Ang pagkakahalang doon. Ay mag-iwasay tayo. Nayawat. Dami naming Merry Christmas at bagong taong sagana. At kung kami yung kaya. Nawa ka na, Lin. Ayaw nagkatagilin. Paghilom ka mo iba. Paghilom ka mo. Ako kaya katumula. Puyo na mo, hilom. Hilom kay puros na mo ba. Di mo ka kabalog kanta. Ping mo ba? Sina? Kay sadya ng taklan. Dapit sa kahimayaan. Maulan mo tika. Ang pagbalay ng iyawitan. Awit ka makalalo. Maging Pasko, magmalipayon. Bakit yung Merry Christmas? Oh, Tessa pa. Ngano agri-wish naman mo. Wala ba? Wala na kami. Na, ay ka nagkatagilin. Ayaw. Kay, gubot kayo. Oh. May basko ta pala. Ako niyo maghilo mo kay aging si Ririk ka wabay angay na ng kanta. Sus. Mura dia. Oh, mura dia. Oh. Ang kanta putol-putol. Na iya katagay na we wish you a Merry Christmas. Di nagsumpay din sa Paskong agoy Ginoo ko nang sa mana. Sa Pasko. Na ikaw maganda ako gusto ba kay kami nakabalula ako na magtumbo ayo tumbo. Ang ate na manok. Ayaw na pag sa ay na mo alin mo na kinag sige nagwa na ako. Sige na. Ano siya tagaan ko? Ibat-ibat tayo na gigem tayo na tayo meron na tayo pinapay at ito. Sa labing ko ang Pasko ay bumaling mong. Nawa na may Pasko tagbalay dayon. Andi na Rimon. Oh, diara. Thank you so much. Dali sa kagataga. Apil magukuda. Apil magugko. Yehey. Bahay na mo dito sa inyo. Ako guys, dito. Kasi kaya apil na bahay natin. Nadusun ko kundi kuan dia kada. Ko dili ba? Ibang yatan ito na bahay na dulo ba to? Sa inyo kita dayo. Wag na ko kita kay Gon. Apil gani ko da. Reklamo dagi ko sa bubos puto-puto ang kanta ikaw pag. Ano dili wala din ba bahay? Di andi. Dili ba si Binti nang mas ko ta. Andi na kay ato ni Tigumon. Ato Dili kay ko magay. Kami to ni kay pagpayat sunod ugma.
Nawa tayo mahimo dani ron. Karin siya, tapos kanta. Nakagihatag man ni Riman sa ako, di ako lang ni. Wala na ni kuno kanta patagon si Minta mi oh. Kanara bahinan niyo. 30 lang, mi. Oh. Kay kanta ba diha? Ano yung gilabian ng isa kabalay? Kinsa gani nag-una to siya nagdakan ikot sige isa da. Kasi tagkuan na tagkuan ka ng 25. Ayaw. 120 man nang. Kanara inyo. Da, kasi ato na. Sugli na ng labig. Salamat tigatag. Ugma na ni bahinon. Ayun na gano kay kuan. Naiyo silang lang ho, ugma na bahinon. Nang ugma na bahinon nang kay para pamasko pa ta. Lang sa kamot ni Rimon, di. Ha? Nabantayan nun ni ate. Ay, liya sa kon. Liya na magkaskamot ni Rimon. Siguro pagyarap na nilay mo ate po. Ato kon pa day, oh. Kuha 200 eh. Mami, dugang na, mami. Wag kay 200 na ako sugli ano kung mas ka sa mote. Ha? Mas ko sa imo karon. Dito sa payag? Dito sa payag. Patagan ta mo kuan. 50. Yung buto ko lang i-search mo tong kanta dito sa kuan. Pagkuan ka sa pay pag-search sa kuan mga kanta nga kuan ba Christmas kato din kapihon. Sa awalon karon puto tong kanta nga way kadimao. Oh, di na mo manghinaya na oh, dira inyo. Ano to din napiangan na di ako tiyo lakon balik na. Di ko kasi kailangan Ako naman. Guys, ang among kita 220. Nagilugon So ang ilahang bahin kanirang 20. Ako ang 200. Ay karon guys, ang kaning among kuan, kani among kita, ugma na ni namo bahinon. Din anak ko kay nay sa ugma kada ka man ugma. Gani, mi. Unsa man ugma? Ingon man sila nag-ugma na. Karon. Gay na ingka nga ugma. Dili ka dili masala musukot ka sa nga ako ba ingon nga sa dili musukot kay gusto la bahinon di ko na karon. Para po na kwarta mo bulsa ba? O di ba kwarta mo bulsa. Ugma ta ba sa kwarta mo bulsa to wala. O di ay 20 o sudlin imo bulsa. Sudan tanan na iyaw. O di ra ho, ana ko labot lang na. Isu sa di ba kay sa minta od to. Di na ko kuan. Kuan na taran kay di di Pasok ko. kay magdunga kani bitanan. Wala di sukli. Gawa ay. Ala di gaton. Ay, andi Di gaton. Di dagan kasi sukli dagay na bagay ang red pa kani babahin ka tagay tanan ka upat. Dili na ko agpare sa bahin. O di ra. Kasi bitanan. O dapat dili ninyo dubaton? Kasi bitanan kasi bitanan. Wala lagi o di ra. O buta tayo sa ganan to eh. Ano load siya. Kuya ko ba yung taklo bukal din na bahin. Ala o. Ang taklo bug kalirin hatagig 50. Hatagig to 50. Ano, naguba ra ba? Wala nung banti. Okay. Hindi ka kumain ito eh. Ha? Di na. Lagi to, may pa ako. Ako ginilay pa sa imo. Awa. Patay gid siya. Bahina, tagpila man. 70. Tag 70. Pila man. lang. Nasa mang imo day? Kani kay ag hublot-hublot lagi din mo gini ag kalagutan ako sige hublot-hublot din Ipakita mo ba. dang imo day. 70 gani. 40. 70. 70. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Kay tag 70 man mo kaon ako ng tag 50. Ha? Mamasko na mi guys, mamasko Di mi sa inyo di man gyapon kanta lang. Di kita di man ta maula mamasko kay tingpo masko may karon hemos to gato kanon kay pasko ugma karon nung kuan pani trial Uy, pani ang maayo dani hawiran sa unta ni nako. nakabida bida ka trilig pa man ni wala man di pa ni final ugma ang final abangi ang final ugma. Di ba ko sa kanto na Mo gyapon kay di mo kabalog kanta. Putol-putol. Kung ako'y tagbalay isahan ta mo iring. Dala sa katawasan lang kay Tungod-tungod ko nga katawak sa inid to. Putol-putol ang kanta, Jesus, ginuko sumpay-sumpay. Pag ko sa kanto to ba toy? Kinahanglan magkanta, tuloy-tuloy ang kanta daw nindot, di kaya kayagaw kamo. Tawaha pa, tay kanta. Katawa ha, agod ka nga gabaan pangakados mo. So pagkita na hakanta sugod ato na sa ilang hagdanan ni kuan kay daan na ro to na kuan di gyud Kasi diha. gitulot to ni Bintoy. Ang ko. Di, gid nagpadus-mo gid siya. Oh bitaw kay mo man na imong tan-aw sa imong tao na sa imong video nakabidyo ka. Oo, Paros mo ba ko? Ano una siya kay abinag. Una siya nakita sa video. oo. Una-una niya, 100 ang yatag. Kapag nakakanta 100 na. Abi na kong Ala, ay mo pagkuan dia na video makain si Angging nga. Naging ho na padungdung si Iba gingo, tanawa na gud na.
Wag magkukuan ko nga. Kuan ra 20 man. Ang pagdaho man gud ni iba ging 100 ang ihatag sa imo ha. Ito gingil dyan. Pero di dali siya di dos mo. Iangan ko ging sa inyong kuan dagi ikaw dagi maiging. Sakit ako lumot dagi. Oh, hubag na gud siya. Action na siya hubag. Dirahan na ana. Ayaw sa ang ti. Ag-usa man na siya nga mo pay. Ako ano maguna hilo. Anaon ba ani? Ay sa lagi ako na lagi unya ka pa ko doy. Anaon na Ko. Di lang Oh, kita na lang di- ko og mamamasko. Dayaw. bugtong kan. Unsa? Ha? Na sila ra kuno duha lang. Di na kagubanon. Mga traitor pag ini mga kuan animal pay ako ray ko sugay tingaw kag pataubanon. Mga buang man sila si Bintoy siguro mo pag nasa liban. Ganaan, di pa ginawa banon mo? Kailan ko ubanon ti ugma. Ang nga naman sa di ka ubaran di ka makabalog kanta. Allah. Silang lang ra kataha og si kuan. Bintoy. Ganyan sa Ginoo ko may pagibidyohan ni magtarong usay ka pa ko tukatoy akong tila dinidli og kay para panikamot. Pag-search na lang lang. Kay kita ra duha ugma. Aga. Kaning star ng Pasko tilang lang. Ana. Wa kay apilog ma. Sorry. Kita iba. Nagluid. Sa mga bataan nga nakakwarta lang sa tungod sa ako ang desisyon. Karon Ako ang desisyon hunahunaan ninyo ug ako nag-ingon. Oo. Kunyawa ko niyo bahini. Ala ang bahay sa kuan taklob. Ang taklob ug ang kutsara. Ugma ati kay igo ni pahit ha plastic. Kani ba ang kanta? Paingon na mi magpangas kay nakakwarta na silang langong si Iba. Niya ang kamot. Unsa man? Makikaw na. Bakikaw na siya kay na digyas man siya dadto. Pero okay ra. Madara na. Kay nakasitinta man sad mo. O tag sitinta sila tulo. Wa na ko na nga sa bahin kay. Di man ko hatagan sa bahin nilang lang. Yung silang lang. Di na ko nila apilon. Apilon kay apil ka mo kung bang kasi pero ribawat. Di ka marawat sa gamay. Unsa? Di ka marawat gamay. Di ka dawat kamay. Mas kami ugma. Gani. So tag sitinta sila guys. So diretso nami magpangas kay gabiin na. Lin, alin nami? Re. Kita lang sige Kay- kawas tunong ani ang tao nga tulog man riyo. Out in thy blood sa imong pinaskuhan ang ging. Kang Lilin di ay. Dinu apilon. Lilin. Sige. Pero sa Salamat ng Lilin og Wala. gingging og Inday Vlog sa iyong gihatas sa pinas ko. Isa ka gingging terso? Gingging vlog ba? Angging. Ay ang gingging. Wa man sila nakasubscribe ni Aling Atad. Ang ano gingging na kay ani mo. Unsa? Yapon ang gingging ang gingging pagwa naman ta kay pinas ko. Kiwa na ka-subscribe. Salamat Inday. Wala gyud hinungdan gin. Na. Karon hinahinay gid ni ani karon kay murag Ugma na pa mo maday kay mga model pa mamas ko day. pero di basta bungga ha. To 20 sa tulo ka balay lang. Di ka ano? Kahibaw na magod sa si Lilin og si Angging, si Maring Inday nga agkasuko mo kung hatagan og gamay. Mao nang gisiguro na lang ginilaghatag og 100 baskin ang inyong kanta, di ka di mao. Baka pag nakatamasko na siguro mo sila na masko bi. Kahibaw man sila nga kamo ang nagkanta. Nya kay kahibaw biya sila daan nga agkasuko mo. Wala dami na mas 200 day. Oh. 100 na karon day, 200 na puso na po. Hato ba abot 500 mama Pasko. Samo, nindot yung kanta. Nga di magay mo ka di mao. Ugma mamas ko yung mati. Ada pet dito sa payag. O sige. Kung dito mo mas ko sa payag, hatagan tagid mo. Di mo magmahay basta. Mamas ko yung sa buntag. Ha? Ugma mas sa buntag mamas ko. Balik ni Ha? Ugma mamas ko buntag. Ay pamasko ito lang sa Bae Serwin. Ang maritas. Sumari kasi na mahapon. Hapit ba ko na Unsa? ang mari atong tubig ng bundak. Iwanan si bundak ang tubig sa hapit ko sa takman Ate na mo. makatag sa ate. Hapit pa kong gi-aksyonan di ka kwan. Ulo ka mo. Uy, ti, tayo pabandig mati mamas ko sa inyo ti. Ha? 20 raman good. Tayo pabandig yung mamas ko. Ang limit dito sa ako na mamasko tag 20 ra. Ang mga bata ka lagi tagalam sa 200 yung Kapag mga ay bata. 200 kapon dito no. Unsa? Nakata pag 200 kapon. Sige, paligis mo diyan ni motor. Ngayon may pabandig ti mamas ko yung mati. 20 ra lagi basta mga tigwang. No, mga tigo may dagko.